Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa tanan nga mga matuohon sa tibuok kalibutan. Labi na gayod ang mga matuohon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Akong timbaya sa mga mag-uuma og mga mananaga. Ako pong timbaya sa tanan nga mga inahan. Today, we celebrate the feast of Saint Monica. Si Saint Monica, born in the 4th century, Saint Monica is recognized as the patron saint of mothers. Her faith and dedication to motherhood played a pivotal role in the spiritual formation of one of the most brilliant philosophers and well-known saints of all time, Saint Augustine, her son. After many years of prayer, Saint Monica finally saw her son give his life to the service of God. Saint Augustine declared that his mother's resilience and dedication to prayer is what led him to become the man of God he was meant to be. He stated that Saint Monica was not only his mother, but the source of his Christianity. Saint Monica passed away in the year 387, shortly after Saint Augustine was baptized. Her legacy serves as a reminder for all Christians to never stop praying for those who do not yet know Christ. Kuya, yung kay ni si Saint Monica, uy, kanang grabe yung kayo ni. Tingali, sunod tingali ni Mama Mary, mao nagyud tingali si Saint Monica. Kunya, ang nakanindot yun ba? Doon na po'y gisulti si Santa Monica, doon na siya gisulti ngadto sa iyang anak nga si San Agustin. Iyang giingnan sa diya nga nakabig na si San Agustin sa tinuhuan kay si San Agustin gibunyagan biya ni Saint Ambrose dito sa Milan kay niabot na hitabo manggod nga si Saint Ambrose si San Agustin nisulod sa simbahan namati ni Saint Ambrose og tungod niya na siya nakabig pero pamaagi gito sa Ginoo. Pero ang sulti ba sa diha nga nakabig si San Agustin, nahimong pare, laktor pagasulti, kay eventually, kanang paghuman gyud nga nakabig si San Agustin, mga tingali after few years, namatay man si Santa Monica. Iyang giingnan ng iyang anak, bury this body anywhere. Don't concern yourself about it. Nothing is far from God. But remember me at the altar of sacrifice. Kada bang lakton nga pagkasulti, ayaw ka problema kung asa ko ilubong. Ilubong ko bisan asa. Pero hinumdumi nga ang ato nga kinabuhi, di lang nato yun itutok bahin sa atong lawas. Kung dili, hinumdumi yun ko nga imo akong iampo, remember me at the altar of sacrifice. Kada bang panahon sa Santos nga Misa, imo akong iampo nga unta badbaran ako sa sala nga akong nahimo samtang buhi pa ako. Ang akong papa namatay sa Hunyo 26. Kunya kada adlaw yun maningkamot yun ko nga ako siyang maampo. Hunyo 26, 1983 hangtod karon gaampo gyapon ako kaniya. Mingon mo nga, uy, dugay naman na kaayo. Ato yung hinumduman na kung kita mag-ampo ug kung ang atong pangamuyo wala na kinahanglana sa maong kalag, mubalik ka na kanato pinaagi niya nang gitawag o kining mga grasya. Muna nga, ang ato ding pangamuyo alang sa mga nangamatay, dili day kini mamahimo nga nolo lang. Kada bang walay kapuslanan. Ang ato nga mga pangamuyo, mahibalik day kanato, pinagi sa mga panalangin, nga ato usab nga madawat. Kung kita mag-ampo kanunay sa ato nga mga katigulangan, kung wala na nila kinahanglan ang atong pag-ampo, mabalik ka na kanato, pinagi usab sa mga grasya nga atong madawat sa atong kinabuhi. Muna nga, ayaw yun og hunong sa pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Labi na gyud kay hapit na pud ang piyesta din sa Plaridel. Din ang atong kura paroko mo si Padre
Gestoni Gonzaga, September 10. Pero ang ato nga concelebrated Mass, paghahimuon sa September 9, piyesta sa bispera sa piyesta o birthday sa usa sa presidente sa Pilipinas, si Sergio Osmeña Sr. Ako ginang mahinumduman kay kinipong Pizza 9, mao po ni ang birthday sa akong lola nga amo magitawag og mama god, si Mama Porquilla Abatayo Humuad. Kani si Mama Porquilla, ang iya pong Porquilla Abalde Abatayo Humuad. Mao na ang kinatibukan nga istorya ngano nga kanang karong September 9 mao ang piyesta ni mao ang celebrated Mass alang ni San Nicolas de Tolentino, patron sa mga nangamatay sa mga purgatorio. O ako ning hisgutan tungod kay naghisgot manggod ta nga si Santa Monica niingon, bury this body. Don't concern yourself about it. Nothing is far from God. But remember me at the altar of sacrifice. Mao kini ang kinabuhi ni Santa Monica. Maampuon o sa kanunay, gaampo alang sa iyang mga ayang anak, sa iyang bana, kayang bana pod, badlungon po kayo. Niya siya gidaog-daog pod sa iyang mother-in-law. Pero wala siya. Nagpadayon siya sa iyang pagkamaampuon, sa iyang pagkamanggihatagon, o sa iyang pagkamatinud-anon nga usa ka Katoliko Romano. Ang mao kini ang akong awhag natong tanan nga mag-inampo ay gyud ta. Ang ako ding ipahinumdum usab nga karong adlaw nga Miyerkules, Petsa 27, moadto day ko sa Calamba, ngadto sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, kay amo nga diskason, among tukion ang proposed budget sa college department sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Unya inig ugma Huwebes, moadto usab kami sa St. Michael High School of Tangub City sa buntag, alas 9, mao gyapon ang proposed budget hearing. Unya inig alas 2 sa hapon, atoa kami sa St. Vincent High School of Bonifacio. Ang principal nato, ang dean nato din sa Sacred College of Calamba Incorporated, ang overall dean mao si Dr. Rosa Lantaka, o sa high school department din sa St. Michael High School sa Tangub City, ang principal mao si Ma'am Luz Piraren, o ang ato nga school director mao sa Reverendo Padre Daryl Rosales, nga mao usab ang CEO sa DXDD. Siya usab ang ato nga vocation director sa Archdiocese sa Osamis. Siya usab ang DOPIM in charge sa social communications. O inig kahapon, sa ako nagikasulti, moadto kita sa St. Vincent High School. Ang principal mao si Ma'am Nelly Omambak, o ang school director mo sa Reverendo Padre Emmanuel Podyotan. Karong adlaw, Miyerkules, piyesta ni Santa Monica. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti nga manindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa mga hugang butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamong mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, o giadornohan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi, ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo ngang mga kaliwat niadtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan.
ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sunod-sunod yun ni. Sugod ni atong Lunes, Martes, hangtod karon, Miyerkules, gasigig yun og panghimaraot ang ebanghelyo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Murag susama ra gyapon ang atong pamalandong ani tungod kay gipanghimaraot ni Hesus, iyang giingnan pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod kamong mga Pariseyo, tungod kay nagtuo manggod sila nga sila lagi mas balaan pa sa uban. Unya, nindot kaayo ang gihimo nga comparison. Nindot kaayo ang gisulti sa atong Ginoo sa diyang miingon, muramog mga pantiyon, pintalag puti, maanindot tanawon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bugog sa mga patay, ug hugaw mga butang. Sa gawas, makita nga kamo maayo. Mao yun. Sa gawas, makita nga kamo maayo. Pero sulod di ay sa kasing-kasing, anaa di ay ang pagkadautan. Ikaw nga namati nako, tigpa karon ingnon ka ba? Maayo kang musulti, apan dili ka mutabang sa imong isig kataw. Maayo ka nga musulti, apan ang imong mga pulong, puno di ay sa asukar, pero ang imong kasing-kasing, puno di ay sa mga lala nga ibugwak sa bitin alang sa uban. Nadili yun na maayo. Mga ato yung paningkamutan nga kita matinud-anon. Dili kay makita lamang nga maayo ta sa gawas. Pero ang ato di ay nga ang unsay naa sa sulod kanato, mao di ay ang pagka mga hugawng butang, ang mga hugawng pangandoy, ang mga hugaw nga mga panghuna-huna. Kada bitong hugawng panghuna-huna nga ikaw nagplano ka nga imong dauton ang imong isig kataw, dili ka na maayo. Hugaw nga kining mga plano, dili na maayo. Mura pag kaniya, sa gawas may kay kamo entertain, pero sa tinuray di ay dili di ka nagmatinud-anon. Sa to pa di ay kinibitang ang ato nga ebanghelyo karon murag gaawhag kanato to be consistent, to have consistency in what we say and in what we do. Kada bang duna bay panagtagbo og panaglambigitay og dunay maayo nga kinibitang dunay maayo nga kadabang bridge sa Binisaya sa bridge tulay kanu na bay insakto nga tulay ang ato nga pagsulti ug ang ato nga gibuhat, consistency with what we do and with what we say. Mao ni nga ningon lagi ang atong ebanghelyo nga nindot kayo mo mura mo pantiyon, pintalan mo puti, nindot yung kayo, nindot kay tan-awon sa gawas, pero sulod di ay sa kasing-kasing, sulod di ay sa tong kinabuhi, anaa di ay ang mga hugaw, mga butang, nga sa gawas, murag nindot og maayo, pero dautan di ay ang atong gipanghuna-huna. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga Pariseyo, mga tigpa karon ingnon, muna nga sa ato yung kinabuhi, kanabitang ato yung paningkamutan, kita mang tanan, bisag ako, muangkon man ko nga, kanabitang muabot yung panahon nga murag kita, magpakaroon ingnon yun ta, pero dili na maayo. Kay, kanabitang, labi na kining pagka matinabangon, nga dunay muduol nimo nga mangayo og tabang, nga usahay, mingog ka nga wala ko ani, pero ang akong tambag mo ra gyud kay usahay pod ning muduol nato kining manghulam pod inig hulam maayo kaayo nga musaad pero inig tingbayad dili na pod mobayad makalimot na pod kini bang mo pag-iingnon nga utang lipay bayad likay nga uta mo dili maayo mauna muna usahay nga kada bitawng mawala ang atong pagkamatinud-anon kay mingon naman lang ta nga sige, wala man ko ani, ako lang yung ipaambit nimo mauni. Pero, nindot yung nga consistent ta. Mauna nga, sa atong kinabuhi, atong paningkamutan yun nga,
Unsay atong isulti, mao pod ang atong gibuhat. Mga pahinumdum yun natong mga leaders, naka sa gobyerno, unsay imong gisulti, kinalan imo yung paningkamutan nga imong puy-an. Kung misulti ka, nga ayohon nimo ang dalan, ayuha ang dalan, labi na yun dito sa kabukiran, imo manong gubuon ang dalan nga maayo pa din sa National Highway, pero ang dito noon sa kabukiran, gubaon, ang dito na hinoon sa kining asa ang sapa, mikangka na hinoon, mikaon na hinoon sa tanang yuta. Kung gusto kang magtinarong, tinarong yun. Pero atong hinumduman kinibitang ang tigbantay sa anti-corruption gimugna ni Presidente Duterte niadtong 2017. Pero gibungkag sa presidente, sa bag-o ng presidente karon ni BBM niadtong 2022 sa iyog yung paglingkod. Executive number 1 ang anti-corruption kining committee, kining usa ka pundok, iyang gibungkag mo na nga daghan na nung kaayo ron ang korupsyon, labi yun ang flood control nga daghan na yung kistanan. Kaya iya mang gibuwag, iya mang gibungkag nga wala na noy magtan-aw sa mga korupsyon na mo na agyon na it was President Rodrigo Duterte who created the anti-corruption committee. But in 2017, but in 2022, executive number 1 of President Bongbong Marcos, he disbanded, he abolished the anti-corruption committee. Mo na nga, daghan ano kayo ang kining corruption sa flood control. Anyway, iyaning ato ni hinaut unta nga daghan jud kayo ron ang mga korupsyon nya hinaut unta nga kita mahigmata nga labi na gyud daghang kugay korupsyon gyud, korupsyon sa flood control, korupsyon sa PhilHealth. Masakit ka di man mudawat nga oy kuan ka kanang saingan ani kining imong ang doktor di mo mudawat og PhilHealth loan bisod man kaayo. Korupsyon sa GSIS, korupsyon sa SSS, labi na gyud ang atong gold bars nga gibaligya asa naman ron. O sa 2025 national budget nga billions ang gi-insert dinha sa mao nga kining GAA nga dili na ay kuno ra ba ni Senator Panfilo Lacson. Sige maayo pud na. Mao na nga hinaot nga madiskubre gyud ni aron matangtang gayod ang korupsyon sa Pilipinas. Tigpa karon ingnon mo na nga ato yung puy-an ang unsay atong gisulti mo puy atong buhaton. Dili ta magpakita nga maayo sa gawas pero hugaw di ay dina sa atong sulod. Gipakasama kita sa panteon nga pinintalag puti manindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa bukog, sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa gawas daw nindot pero sa sulod dili di ay maanindot, dautan di ay mga tigpa karon ingnon ato gyud nga likayan kining mga buhata. Hinautunta nga mao kini ang mensahe nga atong mahinumduman sa ato karon pagsaulog sa piyesta ni Santa Monica. Usbon ko si Santa Monica para nako ikaduha nga great saint after the Blessed Mother. Tungod kay siya usa ka inahan nga pirmi gyud nga gaampo alang sa iyang anak nga masupilon si Agustin nga later on midawat sa pagka-Kristiyanos ug nahimo nga usa ka banggiitan nga lumalaban sa pagtuong Katoliko Romano. Nagampo siya ug ang iya nga mga sa iyang bana iya pud nga nakonverter sa pagka-Kristiyanos ug ang iyang mother-in-law. Mura pag nagnindot kay no nga gaingon gayod nga ato gayod nga
kining ato gayud nga unahon kada bitong family first in everything. Ang pagampo gyud alang sa iyang banay. Iampo po nato ang ato nga mga silingan. Ato yung hinumduman ha nga sa sunod nga tuig mao na ang ika-75 nga kasaulugan sa itong pagka-local church. Atong iampo ang Archdiocese sa Osamis kay 75 na takatuig. Hinautunta nga kadtong mga 75 years old. Kanabitang mahinumdum niya mupasalamat kay sama sila sa tuig nga natisok ang pagtuong Katoliko Romano dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Daghan biyang mga obispo nga nahibulong. Ang Archdiocese sa Osamis, gamay nga Archdiocese. Kung ikumparar nimo sa Iligan, ang Iligan ang mga tao tingali 1.3, 1.4 million. Ang sa Pagadian 1.3 gihapon. Sa kining Lanao del Norte dahil anaa ang Marawi 1.3, 1.4. Ang dina sa kining Zamboanga del Norte 1.1. Pero ang Osamis, ang probinsya sa Misamis Occidental, mga 700,000 lang. Pero kita ang nahimo nga sentro sa mao nga metropolitan. Nagitawag kita og Metropolitan Province of the Archdiocese of Osamis. Di na nga itong suffragans. Murag kita, ang Archdiocese sa Osamis, murag mao ang regional office o ang mga under sa ato nga regional office mao ang Zamboanga del Norte, ang probinsya sa Zamboanga del Sur ug ang Lanao del Norte ug ang Lanao del Sur. Mao ni ang kining kahibulungan. Pero usa sa maanindot nako nga kasinatian sa probinsya sa Misamis Occidental mao gayud ngang mga tao matinabangon, ngang ang mga tao kining kuan gyud relyosa gayud nga magpakita gayud sa ilang pagka-Katoliko Romano. Muna nga salamat mga katawhan dinha sa basic ecclesial communities, sa mga gagmay Kristohanong katilingban, kamo ang naghatag og kusog aron mapadayon ang atong pagtuong Katoliko Romano. Salamat mga kaparian. Salamat sa mga religious men and women dinhi sa Archdiocese sa Osamis. 75 years old na ta sa sunod tuig. Atong dasigon ang atong isig katawo, atong isig ka matuohon nga atong i-celebrate atong saulugon ang maong kasaulugan nga puno sa kalipay, pagmaya o pagigugma sa atong pagtuong Katoliko Romano. Ang mayong balita maong pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Usari gyud ka punto nga atong ebanghelyo karon. Ang punto mo gayud nga dili kita magpakaron ingnon. Nga dili kita muawat mo apil sa kinaiya sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo nga maayo ang dagway sa gawas pero sa sulod hugaw tungod kay anaa ang mga dautan nga panguna-una, ang ambisyon nga dautan o ang mga gihimo nga dili maayo. Unsay atong isulti, kinahanglan atong buhaton. Consistency with what we say and with what we do. Ang mga Pariseo gasulti og maayong butang pero lahi ang ilang gihimo. Usa kini kapamaagi aron atong mahinumduman na kita gitawag nga mamahimong magpanday alang sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong maayong gawi, maayong pulong ug maayo nga binuhatan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Amen. Kadtong wala kasimba, hangion ko kamo nga moadto sa Birhen sa kuta, mudagkot kitag kandila, atong ipadala ang atong mga intensyon sa mahal nga Birhen Maria. Inahan siya ni Jesus ug ang iyang mga pangaliya pamation ug paminawon gayud, kay siya adunay special place in the heart of Jesus. Magampo kita, kay ang pagampo usa ka kusog diin kini magadala ka nato padulong sa gingharian sa langit. Prayer is the power of God. Prayer will lead us to the path of righteousness. Usbon ko, salamat ni Father Cody Sarinas kay kagahapon atong gihimo ang Holy Spirit Mass sa St. John Paul II College Seminary. Salamat usab sa mga seminarians, kamong mga seminarista, paningkamot yun, nya pagampo yun, aron inyo gayon nga mapuy-an ang inyong pagka-tinawag. Mga makasala ta, atong paningkamutan nga mukumpisal ta. Puy-ig yun na ninyo ang pagka matinud-anon sa pagpangayo ug pasaylo. Mga seminarista, paningkamuti yun na ninyo. Nya, kining buhatan ninyo nga kanang panig-ingnan si John Paul II o sa siya kasantos. Paningkamuti ninyo nga siya inyong mamahimo nga patron sa inyong kinabuhi. Ug tanawa usab si Santa Monica nga maoy dunay perseverance, dunagyoy usa ka pangandoy nga aron iya yung giampo ang iyang anak nga nahimo usab nga santos si San Agustin. Padayon kita nga magampo, ayaw gyud ug hunong sa pangamuyo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, ako moingon, padayon kita nga mag-inampuay, padayon kita nga muampo, padayon kita nga muadto sa simbahan, musulod, mudagkot og kandila dinha sa kuta shrine, kay ang pagampo mauman ang gahom diin kita hatagan og kusog aron atong maklaro og makita ang dalan padulong sa gingharian sa langit. Pray and never surrender in praying, because when we pray, we will be guided where to go in the path of righteousness. God bless. Mabuhay tayong lahat.